Dinhi karon niining ato nga mga pagbasa, tinuod ang unang pagbasa taas kaayo. Kay mao ni siya ang narrative nga diin kini nag-asoy may tungod nining tulo ka gibantog nga mga maayong tao, mga tigulang, apan diya sa ilang kaugalingon, diha ang ilang tinguha sa kaulag. Ug busa tungod niini napadayag Hinuon ang ilang daotang tinguha tungod sa ilang pagdala kang Susana uban sa sumbong nga nakit-an si Susana nga nanapaw. Apan maayo na lang kay diya usa ka propeta nga ginganlag Daniel nga mipadayag sa ilang dautan nga mga tinguha o gipadayag ang kamatuoran. Makahinumdum lang ta sa ebanghelyo kagahapon nga nagisgot may tungod og usa ka babae nga gitala sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod at tubangan ni Jesus. Nga pulong pa hisakpan nga nanapaw. Sa dinhi nining duha ka pagbasa, doon na gyud tay mapupo kung kinsa si Jesus. Ug unsa ang Dios dinhi kanato. Ug unsa kagikinahanglan nato ang Dios dinhi sa atong kinabuhi. Sa kagahapon ka nga sugilanon, atong makita og usa ka pulong lamang kinsa si Jesus. Si Jesus makita nato nga dagway gayud sa gugma, dagway sa kaluoy ug pagpasaylo. Ingon niini ang hulagway nga ato ka nga makita diya sa ato nga pagpangita ug pagpakigsuod tali sa Dios diha sa atong pagpamalandong sa mga buhat ni Jesus ug sa iyang kinabuhi dinhi uban kanato. Siya ang gugma ug kaluoy. Dinhi karon sa atong nadungog nga unang pagbasa gipaila usab ang Dios dinhi kanato nga ang Dios kamatuoran ug pulong palagi sa atong panultihon way aso nga makumkum nga sa ato pa mutunhay mupatigbabaw ang kamatuoran. Natingali kaha karon sa atong panahon naa ang kalibog kay wala na ta makahibalo unsa man goy mga tinuod na dinhi niining atong mga panghitabo sa atong palibot. Kini bayang tanan ug taliwala sa atong kalibog mao baya gyud ni ang mutultol nato sa kamatuoran. Ug ang Dios mao ang kamatuoran. Ug mismo si Jesus misulti nato, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Nga kini di ang atong kalibog karon, atong hulipan sa atong pagtuo ngadto kang Jesus. Ug dinhi ka sa atong pagtuo, moingon kita,
Niini karon sa atong panahon, atong labing gikinahanglan ang Dios diha kang Hesukristo. Ug dinhi sa atong ebanghelyo nga nadungog, kitagaan sabta og hulagway kung kinsa ang Dios, kinsa si Jesus. Karon si Jesus gipadayag nga kahayag. Kung siya mao ang kahayag, nan pulong palagi diya sa ato nga tubag, sa ato nga salmo responsoryo nga pulong pa. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Kini siyang maong tubag sa salmo, usa ka pagpadayag nga ang Dios mao di ay ang atong kahayag. Si Jesus mao ang atong kahayag dinhi sa atong kinabuhi. Nga bisan taliwala niining daghan kaayong mga kalisdanan, taliwala niining kalibog mga kahingawa ug uban pa, mudangop kita kang Jesus. Siya ang atong kahayag. Agig pagtapos aning atong pamalandong, di ato'y usa ka hari nga siugda ug usa ka contest. Nga diin kining maong contest nagdasig sa mga tao sa pag-apil. Ug mao kini ang contest nga duna say dako kaayong kwarto sa iyang gingharian, nga naglibog siya unsaon ni siya pagpuno. Maong miingon siya ngadto sa mga tao, muhatag kog 100,000 pesos o gamitan ninyo ning 100,000 pesos aron pagpuno niining maong lawak. Kinsa tog makapuno, akong tagaan og 1 million pesos. Ug tinuod man dunay usa ka tawo nga mikuha sa 100,000, namalit siya daghan kay mga papel, namalit siya daghan kay mga karton, o gihurot yun niya gasto ang 100,000. Apan wala gayud makapuno sa lawak. Ang usa ka tawo miapil, misalmot, o gikuha niyang 100,000 ug iyang gipamalit og mga kahoy, mga dahon, mga sanga, ug iyang gisulod sa lawak. Apan wala gayud mapuno ang lawak. Apan dunay usa ka tawo nga yano lang kaayo, misalmot nining maong contest. Wala siya mangayo niadtong 100,000. Nipalit lamang siyag 5 ka kandila. Ug ang mga kandila iyang gibutang diha sa matag suok niining lawak ug usa sa taliwala niining lawak. Ug sa hinay-hinay, tagsa-tagsa, iyang gidagkutan ang kandila. Pagsulod sa hari, iyang nakita nga nalukop ang tibuok lawak sa kahayag. Mga kaigsuunan, bisan di ay unsa ka ngit-ngit ang atong kinabuhi, apan mo dangop kita ngadto kang Jesus, sayod ta nga madadagan ang atong ngit-ngit nga kinabuhi ug makakita kita sa atong padulngan.
hinaot paunta manindog pali